gikan sa Magkikay, Mandawi City. Tagsipya sa gikuskol nga 10,000 watts. Kini ang sipianan sa RPN, Radio Philippines Network. DDDYKC. Ang inyong radio. Si Mayor Junard Ahongchan pinagi sa iyag rescue ug disaster team mupadag grupo paingon dito sa Abra. Naroon sa atong linya ang mayor sa Lapu-Lapu City si Mayor Junard Ahongchan. Mayor Chan, good morning. Welcome sa Karambula, Mayor. Good morning, Sir Bob. Good morning, Sir Jan. Good morning, Good Mayor. morning, Sir. Mayor, amo lagi confirm tinuod magpadamo og team para mo tabang dito sa ato mga kaigsoon ng biktima sa linog dito sa probinsya sa Abra. Yes, Sir Bob. Magbadatag team. Our team is ready to dispatch na sila. We are coordinating with the civil defense, Momani sila mo Sir Bob, nag-control. At least dili pud ma-crowded ang mga tao ngadto kung asa dapita ipangbutang sila ay nag-control asa ipang himutang ang mga tao nga kinahanglan nga kaning mga lugar ng mga LGU nga nagpadayag ang padaog mga tao mo-coordinate yung kanila, no? I see. Di basad ikauwaw kay one of the best rescue team kining imong gimanage din sa Lapu-Lapu, Mayor Junard Ahongchan. By the way, kining nga team kuan ni sila, ready na ni sila to jump off paingon dito? They're ready, Sir Bob. They're ready. Wow, ilngiga no? Waiting for that type. Yesterday, we already coordinated with the civil defense. Muna nga they know already. Mauna, Sir Bob. Mag-coordinate tayo mga Sir Bob. Kung That's right. coordinate tayo dito. Asa dapita sila ipadala. Muna kanang pila kamok ang ilang ginanglan, ano ba? Kagahapon ba, Mayor, doon ay reporter sa CNN Philippines nga pagdaing igo sa linog, gipadadan dito sa probinsya sa Abra. Ibaw ka, ang pagbiyahe da sa paingon sa Abra, gikan rin sa Quezon City, it will only take around mga 3 to 4 hours, pero naabot siya dito, mga 7 hours, kay tungod ko grabe ka guba sa ubang mga karsada, ang uban, kuan ko no, imposibleng kaagian. So, ang kaning team ron diha sa Lapu-Lapu nga unsa ikay manguan ni Mayor o si Nigel Banyasya ra gyud. Si Nigel mo yung manguan ni Sir Bob. Pero dili ka mukuyog nila, Mayor. Depende lang, Sir Bob, no? Oh. Depende sa di mo na itong gitanaw karon coordinate sa ining civil defense. Once kuan, Sir Bob, why kulian, Sir Bob, pwede tayong maato sa mong. Pero by plane mo, Mayor, si 130 siguro yung sakyan. Yes, you're right. Okay, moagi mo, ilang trip mo, di ba? Arimos Manila, Arimos na Iasos, layo pa siya biyahe. So direkta siguro nga to sa mga pinakaduol ka dito, no, nga airport. Sa may kuan, Sir Bob, sa may airport, I think kuan man siguro, Sir Bob, wala wag man siguro ang airport ani nga Pinakaduol. Duol. I see. Kunya gawas sa mga personnel sa rescue team ug disaster team ninyo sa Lapu-Lapu City, Mayor, kining mga equipment magdapot sila mga kompleto man mo diha kay during your term katong first nga term nimo imo mo nagipalitan kun sila mga moderno nga mga equipment kani atong rescue group sa Lapu-Lapu. Yes. Naagi ni sila, Sir Bob. Kompleto ni sila. Dili ta mo padaog, dili kompleto nya, dili pod well trained ang mga personnel, no? Kay way kapuslanan pato sila ito nya dili mantigo. So kani kibaw na gini sila, Sir Bob. And I see. Dito sa Manila, dito sa MMDA partner dyan, ang ilang gipada dito, doon ay emergency team ilang gipada, pero lagi, ang tumong nila kay tabag panilis karsada, tabag panghipos ng mga nagkalat karsada. Pero kani sila Lapu-Lapu, ha? Ako, mutawag ko ning one of the elite nga rescue and emergency group kay rigid ang training ani ilingay ganing yung grupo da sa mga rescue group, Mayor Chan, no? Yes, Sir Bob. Right. I see. So gawas ana doon na ba say
additional nga mga kanang butang tag medical team nga inyong ipada? Sa karon Sir Bob, convene pa na to ang mga team na to medical, but definitely ang labing siguro Sir Bob, we will allocate funds for donations sa LGU nga to sa Abra, Sir Bob. Pila kay imong giplanuhan nga pila ka milyon ka, Mayor? Morning kita-naw sa atong council, Sir Bob. Pero og ikay diri ikaw kay musugyot magkangatos council pila kay imong imong bana-bana, Mayor? Siguro mga minimum of 1 million siguro, Sir Bob. Kana sus dako partner dyan naa si Mayor. Mayor, unsa may kanang ma-consider nga major rescue operation sa Lapu-Lapu team? Well, ang ila kani sila partner dyan, ananda maguni sila sa pag-rescue, no? Kay, as I said, train naman ni sila daan. Ato nang ipang-hire nga train na po ni sila daan, mga tao. So, baka habang gini sila sa dyan, no? Nagini sila experience, labi na katong itabo na to sa Naga sa dyan. Ang landslide. Tinuod. Landslide, ang gipang nila, nga ma-rescue nila ang mga kabuhi, no? Katong nalubong. Nalubong. Mo na iko answer sa dyan. So doon ay Okay. similarity sa sa Yes, ilang Yes. atuan yes. activity. So, Okay, salamat Mayor. I see. uh, So mura og kuan, Mayor, da murag gi testingan, murag gisuwayan ang katako sa inyo din ang kuan. Paingon nga to sa layo-layo nga lugar sa Abra, no? yes. I see. By the way, Mayor, arita sa lain nga kana nindot na murag 1 million igo sakto-sakto sa siguro na par ni dyan, no? Kana 1 million. Mayor, arita sa kaning umabot nga opening of classes, unsa may tan-aw nimo, mo abot ka ni og 70 to 80% ang face to face classes diya sa Lapu-Lapu? Well, okay naman ang some of the schools, no? Ato, Sir Bob, ready na sila for pwede na magamit for face-to-face, no? Bawa kita, nagyatag ulit some of the schools na apektado na nawalis ang ilahang mga ato, no? And we tining kuan, Sir Bob, na ang syudad baguhay lang na approve ang annual budget, pagtikod lang sa atong city council, mo na nagkapalangay, approve lang ba to siya sa Bob ni atong Timbre, at least by January, iadta sa December 16 nga ulit, kaayo tas ubang katabang ang LGU sa magpaayo sa mga eskwelahan, Sir Bob. So, karon opening of classes na sila, dili mag-oraman na approve ang budget, dili diya dayon kaya ato pa nang ipa bid, Sir Bob, ang pinsay mo contractor nga makatrabaho sa ilang mga eskwelahan, no? And there are about 40 buildings nga guba, Sir Bob, ang ilang mga atop, and ay 5 ana nga gisolder sa private mga stakeholders, ang 35 ana ang government mo shoulder, no? Problema atong nakita diya, no, ang DepEd side kay ang DepEd, Sir Bob, na sila engineering, pero gamay ra gitaon kayo sila, usa ra ka tawo ang naa sa ilahan, mo compute, mo kuan, mudagan na ba, so dili mato mo lang tabangan sa syudad, no? Pilay estimate cost anang mag-repair sa maong school building. So muna nga ready ta, Sir Bob, na ready na ang mga schools nga nang-ayo na karon sa paano sa nang ato ang engineering na nabadita na papatrabaho na, okay? Duha may kuan sa ang mga source of funds ani, Sir Bob, is from local and some of these are from the national, no? Pwede sa kung sendi dili pwede na sila sa repair kanang mga kong
Congressman, ang sa DepEd, Sir Bob. DepEd nga budget. I see. Ang nakalangay gud ani kanang pag-repair ni kay ang budget dugay ka itong na-aprobahan, Mayor, no? Yes, Sir Bob. Kaya Oh, kung tungod napabahan atong pa siya, Sir tungod Bob, atong problema sa una des council ga matod pa nimo, ang imong term ato is doon na lagi magbabag-babag lagi. Pero karon wa na may mubabag siguro, Mayor? wala na. Wala na. So, So kaya kung wala lang to nila babagi, Sir Bob, dugay ran human. January, maka-start sa repair. That's right. That's right. Sige, Mayor, unya kay ba may busy kay ka, unya we hope nga we can get in touch to you sa ubang pa mga updates, especially kini pagpadaan ninyo og labi na nimo pagpada og kini ni ang rescue team nga motabang sa atong mga kaigsoon dito nga nabiktima sa linog dito sa probinsya sa Abra ug sa mga silingan nga mga probinsya. Thank you so much, Mayor Chan. Thank you, Sir Bob, and thank you, Sir John. Thank you. Good morning. Good morning, Mayor. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan.